Unya, tungod kay kining adlaw man ni sa tanang masakiton, World Day of Prayer for the Sick, adunay hiniusa nga pagpanghilog dinhi sa simbahan karong Martes at around 1:30 in the afternoon. So palihog lang, ang tanang mga paryente or kamo mismo nga adunay gipangbati sa lawas alang sa pagdawat sa sakramento sa hilog sa masakiton. Ayaw lagdad diri palihog kadtong masakiton nga wala ninyo pahibaw-adaan. Unya ayaw pugdad diri sa simbahan aron mudawat sa hilog katong dili ganahang mudawat sa hilog. Ang grasya sa sakramento epektibo lamang to those recipients who are open for the sacrament. Mauna nga dili pinugsanay ang sakramento, pero tabangi lang ta og pagpahibalo o pag-edukar nga ang sakramento sa hilog dili gyud makadaot, kundili makaayo gyud kay ang sakramento mao may instrumento sa grasya sa Ginoo nga atuwa ang tagmadawat.